Kini ang ating kabalita 943. Usab kay daghan na karon. Kami abot nga bakuna batok COVID-19 sa nasod nga Pilipinas kagabi miabot ang bakuna nga Moderna og Janssen nga gidonar sa laing nga nasod. Apan sa mga obserbasyon nga kalit na po niya kining midagsa nga magpabakuna batok COVID-19 ilabi na sa dagmayan sa ray gani kay hinumduman niini gabi pa magpalista og alas 6 kadlawon maghulat aron lang nga mauna sa pagpabakuna. Si re-electionista na City Councilor Tigboy Salma niawag kini nga dili unta magdasok sa vaccination site ilabi na diya sa may Espor o diya sa Osminia aron masunod gyapon ang physical distancing. Sumala pa ni Konsyal Tigboy Salma nga pananglitan og daghan na magpabakuna kun dili na lang unta muadto. Kaya di man muhunong ang mga doktor o nurse nga magbakuna sa katawhan mintras aduna pay available nga bakuna nga maabot sa ato ang dakbayan. Ako po na ako ang hangyo po sa katawan nga katong lista na to nga maabot na tag 200 kapis gatos nga dili naman sa upadayon pa-schedule lang mo sunod adlaw kay di man gyapon mo matagad makomodate kay tungod sa kadaghan unang ang yun ako nga sabtong daghan na jud kayo di naman mo sa kay gali kay magutaan ni aton kuan tapok-tap kinahanglan betag social distancing una ug may mo dili naman jud sa ta kay murag naningkamot pa pud atong gobyerno nga kita tanan mabaksinan jud dili ta maadlok na kautan ta na jud tay baksin. Kini ang ating kabalita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang ating kabalita 943. At kabalita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan at Rakabalita 943. Serbisyo publikong wala ipinili at Rakabalita 943. At Rakabalita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinagapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Rakabalita 943.